Oh, grabe nita. So, naano po ito diri way klake, no? Diri ata. So, dito man tatong yagi. So, testingan na po na ito diri mga way klake, no? Medyo lubog man tubig way klake. So, pwede sa gapon, eh. So, diri ata, no? Bahalag init, no? Bye. No! God, please, no! Nope. Nope. Paitan. Baling kaway klake. Paitan may manukog. Trimming down. So, mga klake. Puyo magsagaran mo ko mga way klake. So, butang na natugkuhan daw. Pakati. Nakub mga tilapia way klake. No, lubog mga pudid way klake. Sigulan-ulan ba? Di kayo natin tukob bro. Sa laro. So, nakatulong na ta. Kung kuha way klake. Puyo ihapon. Kuha mo tagi sa kapaitan ito gayon na. So, okay. Balik tulo. Tulog kubok. Klake. Yati halwan. Uy, ano? Halwan. Lapit. Gila. Anak bilang live mo lagi. Nope. Tilapia. Tilapia kay laki oh, gamay. Ang mata pag yun, patay ka. Dah. Wait laki. Oh. Sa mata gagi. Pagod oh. Huwag niya agi sa kuno sa mata ro.
Okay, let's go. Gagi-agihan na siguro ni ba? Nope. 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 Kita ra magilad-ilad na isda ko ilad. Iya. Nah, ya. Six men down. Yeah, boy. Ya, kubit na tawag lagi. Sabi din orang. Sayang. So, ulit na mga wiklaki, no? Hapon na mga wiklaki. Naratong ko wiklaki, oh. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. So, kita rin sa balay wiklaki. Bye. Boy kalaki.